Alas 5 sa buntag ni adtong Abril 18, 2025, nagkaengkwentro ang pwersa sa Marine Battalion Landing Team 5 kauban ng mga pulis batok sa armadong grupo sa barangay Meti Dato Blasin Sawat, Maguindanao del Norte. Gila sa kasundaluhan ang namatay nga si Norsaidi Samo Tato, sakop sa Tato Group nga usa ka iladong armadong grupo nga nalambigit sa mga kriminal nga kalihukan sa lugar. Na-recover sa mga otoridad ang nagkadaiyang kalibre sa armas sama sa shotgun, 45 pistol ug caliber 22 pistol. Apil sa mga na-recover ang magazine ug bala, granada, 5 ka handheld radios, 2 ka passport ug 2 ka identification cards. Pasado alas 5 sa hapon sa susamang adlaw, laing engkwentro ang nahitabo tali sa mga tropa sa 7th Infantry Battalion ug Communist Terrorist Group sa Purok Patyog, Barangay Banali, Senator Ninoy Aquino, Sultan Kudarat. Patay ang usa ka CTG member ug na-recover sa mga sundalo ang M16 rifle. Subay sa report, misumbong ang mga residente nga dunay presensya sa armadong grupo sa lugar nga nagapangilkil sa mga maguma, negosyante ug kandidatong politiko. Nagpabiling alerto ang militar bisan pa man sa pag-obserba sa minabayng Semana Santa. Daiza Libong, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe